Pero kananay, radyo ka na in love. Ang pugos magugkaan. Sila sa banog, si mama. Alam na, napugos. Nalulita na. Anong kabut? Hi guys, good morning yung tanan guys. Diya si baby kulot. Kaya man diha gijahang mama nanarbaho magijahang kwan guys, mama. Ako sa ijahang mama karon. Kaya nanarbaho man si mama para makapalit og duwaan. Kaya naguli ko no ni ja, mapalit ko no si gimuang duwaan. Namidaris nang ta guys, ni baby. Lixian, dali lingkod. Ala. Ako sa ijahang kuan guys. Mama, uy, si Panda, nagsilos mas Panda. Nahawa dia Panda. Hawa lagi dia Panda. May ako si mong mama be. Na guys, amo ang baby kulot guys oh. Nanarbaho sa isa guys. Kaya rong palit ko na si cake ni Mobi, nag-birthday. Hala, hapit naman na mo ang birthday. Di ang birthday no. Muli na si Mami Jason sa Cebu. Hindi na ako makabot sa imo ang birthday. Muli naman ko. Na nagtagijas do dyan. Na nagtagijas sa dyanan guys. Minagkuhan balita. Datay. Na. Nanapos Panda oh, sa mukan. Si nanay guys ning lakaw. Kaya nagpa-check up. Giba nagahang kuya nagpa-check up kay giubo-ubo. Diya kamera dari na bilin si bibilik si anak ko og si Tiri. Si Panda. Og si Panda. Si Panda buwag na. Grabe si Panda rang ka. Imang gaos Panda oh. Naraga jud. Kun-kuan di tatay oh. Dato pod miss garden ni nanay ganiha sige pizag sunod-sunod sige gatong-atong ni nanay. Madyo ni kag nay ha sa banay mo bugno. Panda no. Hapon. Kadugon ka, Panda? Nong. Unong. Oh, may tao pag sinabilin na. Si Budoy siguro. Alas Panda. Mauli na tawag ka na ka ni Mami Tiri kaw. Kau ka na tawag na ka Mami Tiri. Tapos Panda sunod-sunod. Ano siya balita tay? Way bagyo? Ha? Depresyon pa? Patununan ko na saan. Bagyo. Huy! Awa di Panda kay sa mukas na tay ka kang kasamok. Baho ka. Nga. Ligo kaw. Hawa. Hawa ko no. Hawa. Nakahawa ko no. Da. Napakaninoon. Hindi lagi pigid-pigid. Hindi patos kabang. Hindi patos kabang aliwaros. Ikaw aliwaros ka. Uy. Babilangkad. Mara guys eh. Ningka na ka be? Ano ma'am? Be? Namaw na ka din. Salamat be. Gata ni Jagang Kwan guys sa amin. Namaw na ka din. Namahon na. Narasing kami ng palibot. Nag-uman. Bagang dagwam. Kanang kwan ba? Ngit-ngit ang langit. Gusto lagi. Muli na rabakos Domingo. Hindi pa ka kumabtan. Sa uli, nangyahan yung kuhan. Gusto. Tanagin uno, kumbat po na. Ansa ka nung sa na mo gawas? Kaya pagka-nodol kanto na, kaya ka. Gibalita, Jud. Balita lagi. Dito din yung China. Ngano din, sa day lang gihimo? Nga ako na nasagol na ito, mga Chemicals? chemical. Isay, mukhaan man midana pero usahay. Good. O, di na ta mga agnoodles ug pansit kanton dan eh.
Sige na naman taglawo yung kuan. Kamunggay. Medyo pa mo siglawo yung kamunggay. Lami ang giloto ni Mami Jejin, be? Sakit ako niya po. Malaki. Sakit na po ni mga batanon si mga ipon, be? Gawas ang dila. Hala, kaya naman din yung mga buslot-buslot ng imuhang ipon. Pero din Oo. Ha? malapit na. Nanindani si Jang kuan, bagang. Pero pwede na. Tanay pa ibot og dentes. Hindi nakasakitan. Sakitan. Waman ay sakit, arong di nakasakitan, magkaon ka. Tungi paibot para di nakasakitan. Paibot na tabi, naguli ni mama. Gantos ka sakit. Magantos ka. Hindi mo paibot. Pag mo nang ipaibot, pinagmukaon kag ice cream mo chocolate, di nakasakitan. Inom kang tubig, sakit, pagluto, Musakit. sakit. Pakuha na, dugdugi na. Pakuha na, dauban mo, tabawis ka. May tanaw ni Mami Jejin, be? Ata nang ipaibot? Maras budoy ko, maras budoy. No, uy, namang budoy da na kuan. Gawas. Murag nas budoy da na sir. Luoy lang ba mong bata guys, isang itag ngipon. Pila na yung mga edad, be, na birthday? Yehe, 5 na, pit na kami school. Luoy lamang po sa isa. Ning kamot. Grabe po ni mong buhok, be, mura magpugaran. Grabe magkilinga ka adyo. Niluwat man ko sa akong Linda. Iniwat kasi mang Lola Linda. Bun-bun-bun. Sa kaya bun-bun. Bunbun. Medyo ganignan ka, kaning sa lingsing na pagdaghan. Nararaban ng loo dyan sa pagbagyo. At mga kahoy na matitino. Nga bali, bantag si Bubi. Matitino. Bantag si Bubi, kaya way bata din to. Indo? Be, Da? mabanta. Is, majungod to guys, so to na. Hindi ka muna pod. Nakauli na siya guys, hindi ka nagpa-check up. Siyang kuya, kay giubo-ubo. Diyan giubanan. Ano yun to, hay, bibilik si Ann. Anay sapot? Ha? Anay sapot? One man be, di man ta maka-vlog sa gawas kay one man. Mo rin dyan isapotan, gusto mag-vlog. May uwan, hay, dali. Hay. Hi, gamong bata. Hagisapot, kay gusto mag-vlog. At tos gawas dyan saman nga. One man. Lab-lab manina mga ang baby. Kulot. Hello, man. Yan nagwa na yung uwan. Lamig di ko, be? Ano lagi mong sanila? Di sunflower. Isang nang pinalit. Mama? Hindi ko na, may naman ako ginit. Kaya nang, sige magdabok. Guys, nagtimpla ko kan, guys. Choco. Nga tunay choco ni Aliana. Nga ko biha. Kaya ang parisan o ka ng kuwan. Pan. Nag-snack na kanay? Dito maguga. Ligad-ligad po sa sakit. May nga ang upikas. Pitik-pitik. Doon, unsa ni? Sari doon may ang imun. Guys, magong hapon guys. Na ako'y si Tadari nga guwapa. Habang pakitin sa ang bisita nga kuan guys. Guwapa. Wala, para ba dyan ko'y ligo. Bawa pa kong singot. Ang kapang bata ah. Ulo? Nagbaka ni Uyab. Ana. Papa? Beso, uyab na na. Beso ba't 20 ka buo. Na nakigibugas na. Sa una magibugas. Agwapa kay dali man maminjo. Minjo eh. Ang tanawag ako, ang dali na minjo. Ang dali na halin. Mabarok. Maglibog magpili. Kaya pa na lang naman. Ba't ka nagminjo tiguang na? Manang ikaw, adyo sag minjig sa jo. Pamilya po ng gwapo po, kanang bagay po ba? Iman, true. Lapas na 12. Alam mo na si Manuluko. Edad. Ag. Kana bata. Si Sheila? Sunod na. 22, ay 22. 20 na. Nakapaluap na ka niya. Siya, grabe nakapaluap. Huwag ka mamidyo ron. Amo benjo ko ugma dai kay. Kaila, di na tamailad. Minsan ba nang napaluap tay? Kapulat mo po siya na, di na po siya rin ang angin tawanan.
Ay, wala batasan. Ay nga na, day na. Naka-observe. Naka-observe na. Ang biro na, nga na. Manedyo ko ka ng buutan. Di natin napasagad ang buut. Wala nang wedi. Yun ang mga idara. Lumod sa size mo in love ka na. Ako yan na. Papilab pa. Isa pa na kautag manok. Mga ngayon naman dyan ka. So ka na nga pagaduha. Namin na kaya mo nagbayong tuna. Isig lagi ka ojo tay. Pero isig, wala na nga nakuhan. Hindi na naman tumutingog. Yung mga igsoon. Hindi dyan ka magkumpiyansa na kaya utok na nakuyaw na. Grabe ko to. Abogado. Sige yan, lagi gusto lagi mag-abogado. Saan kanina, asa ka kudan mo ngamang. Kiri nga kagamay na. Ang pera mga diya. Kaya di dyan ka undangan na. Di dyan ka Kaya gusto siya mag-abogado, niya mas siya nga. Diba mas si tatay gustong mag-abogado, ang jawa siya ng abogado, ako na lang may mag-abogado. Di dyan naman ko na yung mag-abogado. Ang maabot pa na nito gastuhan mo. Ngamang, naman ko na yung sa kudan ngamang. Adya naman ang abogago kay. Okay. Kung di ko na siya mag-abogado, mag-pilot ko na siya. Pilot? Eh, mukhang matay diya. Baon sa una, mau magaji siyang ganahan. Mamatay ra man jud ko tanay. Ano na ang abogado kay. Silo na pa kaya na kunta ni mo ra, agi mong labanan nga. Juan. Oh. Pilot sa lubi. Pilot lagi ko na siyang ganahan. Bawal bata. Kwarta lagi kasi taga ni mga angkong. Kung di ka makatrabaho na na. Tagko kang sweldo. Diya kay dugay man na eskwelahon, pila ka nakatug eskwelahon ng mga abogado magpilot. Giro balik-balik eskwela. Yun lagi. Ganahan din Duga sila naman abogado. ka. Human ka eskwela pari. Kuan guys, pipino. Kay takanan ni nagpipino musamot ni kagwapa di ah. Anta mo ka pa. Musamot ng kagwapa. Musamot o kagwapa. Kanang bitaw ng pipino. Yan to dami. Nay mga gagmatitoy. Ni tatag. Ika. Ito kay naining sanja dato ato ang kuan. Kuan nato. Tara guys da. Amani nga kanon. Mora niyang nadalit guys. Nila luoy lamang po ni mga bata ah. Pero nalipay man po ko guys kay jakong giari. Nagkita mi. Ganan ka ko daning bata kay gwapa. Siksi ra ba jud lamig hayit. Dara guys, mga unta. Pagkaunig mga gwapa niya. Ah, mga gwapa. Pipino nung oh. Isa ako. Kumana ko gapon. Isa? Kumana ko gapon. Tagaan kong putol gapon po. Diyaw? Nilugaw na napremyo mong yatag. Natay? Nilugaw. Nilugaw? Oo. Dami man niya. Lanlan-lano dahil na ba nagbenepisyo sa tang lawas? Mga na vitamin nga. Tambal na, ipapurkos din nagmaguran sa kumuti ba sa ako. Dosi na ka Hindi sa bulan o departamento sa Mulawa. musit. Na meron magsukang manong kay hanghang. Hindi ko gani nagka... Yan na din natin, makita gwapong buto-butok dagan. Tubutog dughan. Dengan mas ko ini. Ha? Anda na, Ja? pre, Ha? pak anda na, mga batang loloy. Tingali. Laki din niya. Ha, Makita gwapo ng daga dari ba? Ang kuno day, makita ka gwapong buto-butok yung Tubutog dagan. dughan. Basta di ko maangay. Lagi yan na. Bitaw tay. Na, tinud. Masab mo angay buto-buto. Magbuto-buto. Huwag day ra. Di ra good. hindi magkaso-aso. Grabe na pa na magaso-aso. Kung mang nagaso-aso. Murag tabot naman eh. Mga tambutso, gaso-aso. Kagi ganyan mo dahil. Laki nga. Maninguwa ninyo muyab ninyo magilak-hilak. Adyo na tuwi ka artista din na. Og, Magilak-hilak ba? magilak-hilak. Ada dyan magkatuwa na. But-but na Magkatawa tayo. Kanang laki magilak-hilak, binuang. Daga na, drama. Dama-dama. Diyan sa majit tinuod. Yung tanaw na dyan ng tanaw na dyan nila magkinasing-kasing ba? Kung sa may timay lang tayo nga kinasing-kasing.
Kanang yung magbalik-balik yung pinanaka simbuhan na ansos mo diya. Balik-balikon ka, splikar. Pantosa. Pantuson ka diya. Ay nga na, dahil natay. Karoon ko na dahil. Okay. Ako kay Pareho ng oran. ang gamit ka magilak-hilak mo ko diya tubangan. Amo di ay, kay bao di ka nga Di nga na kumubalik. nagkilak-kilak. Oo, ba dyan yung badyo ba dyan? Hilak ko pero sili ka na. Batangan ni magsililong mata, yung Hanggang rin pandyan nagmilak. ipahid. Nga magkiglamano ko sa kapakyasan ba? Aw, maruko yung manday Yung katay. hando ko nga dyan yung pakita kay sakitan ko. Abuto ka lang, mangita na ni mo. Lagi mangita. Yung tudoon na dyan po, hindi nakapakita. Karong mingawon. Bisi. Nakarain yung nanay, pangutan anak. Si Jaray ang nga dyan na sa banoy kay hindi nga nas bahay, nagkaos. Ninja. Nagkaos na ba? Nabutan na ito, naghang mga badya mo, nagkana nga yung badya rin dyan nakabutan. Kaya mo rin, magkaos. Nanay, butan. Tanawa rin, butan na gano'n. Wala ka ng panahon na kay dagan naman mga laking mga atik. Hilak, kaya dyan mga ito gilak-hilak kay, alaan mo nila. Kaya ingana ka sa una. Hmm. Amo di ay ingana mo di ka sa una. Kung bagay, di ba radyo karon? Pangutana, hay kung yaw-yawan, badi ba o laki? Ag panahon karon naglaki na may jawjawan. Parihara. Ako na yaw-yawan, sa badi o sa laki. Parihara lagi. Pangutana. Ano ba tawagan na parihara? Dihanin ito bagay. Pada sa nagjawjawag laki og baji. Ag karon panahon na kay magjawjawan naman kunog laki kay sa baji. O parahubog. Jagbadyo, ay parabon. O parahubog laki, mo nang yaw-yawan, magbuhut-hut ba? Masti mo. Labi na ka dyan dahil makiglamano na ni mo sa pakyasan. Agas pag imuluhan na na. Upakanad to, Fred. Kadi na kung pakita din ni mo. Hindi ko pakita ni mo hantod-hantod. Dai mingon kag di mo to na yung laki-laki binuang. na. Di mo din na yung diskarte sa una sa mga baji. Nagadaga. Pero o sa nakabadya ka dyan gilug agang naong. Ay, ikaw jud tay, ragajagan ka bugudyon sa una. Doon ang lagi ko. Chicks boy de ka sa una tay. Ano nagalibuhat nagadaga ba? Jaga-jaga mga baji. Pero kananay radyo ka na in love. Ang pagos magugkaan. Sila sa banog, si mama. Alam na napugos. Nalulita na. Anong kabuutan? Kurat yung tukad lang. Diyan na. Diyan na. Wala mo kung magkagilis. Mura nauwa niya ba? Tay. Nauwa po niya mo atubang na. Kay, nangadyo, hindi na kong balik. Diyan mo na suhat. Yang kumadira. Asahan na. Grabe, love letter. Diyan mo niyang suhat diyan. Ayaw. Isukod lang ang kunong-kunong ba? Diyan si Tebano, pinagdapag galon. Giligan po di diyan. Manilig si nanay. Kisabay. Ginikana di mo ang be. Butan. Kay butan mo tusin muhang bay, manilig si nanay. Mukaos. Amo din nagustuhan si nanay sa muhang ginikanan. Kay butan man. Para ka nang aban, mga neneng palamaw-lamaw. Mukha ni banduwa lang ng plato. Agaw din na. Kinagagapon. Kinanglan dayo mantukas kuan gina magkaus ka, manilhig. Awa naman na ron. naman roy magkaus Ha? na may gripo. Isa? Manilhig na lang. Yan na po yung humay. Muna namin ayahay nagkikuan. Alam mo na itong tabano ni Nansya. Ang stop. Magkabadyo ito kung kabaw mo ito kus bukid. Ug si nanay mong mapangasawa. Kay? So may masawa lagi. Kay ngano daw? Ayan. Nakasamot lagi yung buutan. Ilhan ni just lihok ba? Ilan ni just like ni nanay nga si nanay Buutan. buutan. Mo dyan ko dito asawa na kay. Nagbadyo ko na mga yan na. Mura dyan ko na buutan. Mao nang boto ka just Kaaban lang ko na nanay. ng palamaw-lamaw. Anak ko naman ito. Mukhaan naman yung duwa naman ko ng plato. Ano ba na si Nas na gatong taga. Kuhan, datong taga-tagas. Mana na dia.
Misita po na ba? Ano na nang daga-daga ng istorya? Boto na des sila ni nanay sa uyab pa mo. Oo. Alam mo, kapag panaka dito na mo, pag sunda pa nga, nagloy. Pero may kantidad ng mga anak, ang bayran, ang dadon. Arang ito ka sa ngugangan. Bayran ko niya lagi, kaya ang dadon. Diyang dadon. Dadon. Kaya giganan diyang nanay. Butan, lagi ko no, matupan nga, butan dyan Ariston. Pati na neklika, butan mo ng budihan. Nantod karon buotan diyas nanay. Tuma, sa may dang ibuhat na ron, butan. Buotan ka. Diyang ka diyas nanay, swerte mi. Kaya kinabuotan. Siguwang ni, butan na din na. Nga dapat mga chicks, buotan pa Mag- di sila. Minsan ni lingkod. swerte pagbana na ni. Maglingkod, magkaraw-karaw kunog sampot. Ilan din, ilagog nga tigog ng buutan. Nantod karon buotan diyang ka diyas nanay. Wadya na sadya pag imuhang kwantay, ginikanan. Pagpili nanay. Ano nagpili? Kaya buotan ka dyo. At gida na to, kung maangay sila. Kaliwat ko na mamidya aga sa bana. Huwag nga po yung namatay ng asa, patay na silupog ko. Ano man, baluhan? Ang bango man. May bawan na ng baluhan. Ha? Anang tao nga baluhan, Po, kung kibagwawahan na po. Patay ko sa apiti po. Bahala na ka. kay si nanay dyan mo ipapasawa ni mo. Kung silita mo yan ang angadan, dito niyo ko nun. Awan sila nagmahay, kay buutan mo dyan kados nanay dyan. Matanawas, pagkasakit na ba, wala. Ulita po ko yung tao, nabalaba, atod og kuha, tigdungag. Si nanay mo yung nagatiman. Oo. Tag-ilisa na wa na. Si nanay, Tawa pa ilis eh. papailisi. Ilisi baga ng kuhan, sinimana ay ng tutugay na. Saban na. Sinimanahay silag bantay. Ah, Tawa pa sinimana. atong nagkasakit na. Sakit na. Luli ka din itong laba na. Si nanay dyan mo yung nagdakang kuwas nanay. Kabawas po siya. Butang dyan nanay, arang kakugihan.